Kay korta man among kwan tuyo ba? Korta mong tuyo. Mabahaw ra kayo na. Gani dili kay Tagaan kay mo ani. Pasko na naman, o kay tuli ng araw. Paskong nagdaan, di na ba o kay radang. Ngayon ay Pasko, tayo ay magkawitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig siya nag-ari. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po. Uy, Ginoo ko Pasko, Jeron. O pala sa mga yatang inyo ha. Uy, kare. Sama ni. Dito ka talaga kay. May galing hatagan mo na. Spaghetti na, may pagkaon sa inyo ang pamilya ni buli mo. Uy, spaghetti. Naan naman may ani sa balay gud. Daghan naman mi ana. Damata ka ni. Wag. Kana lang, mamay na lang na. Sumo ni. Dalaw sa inyong pamuyo. May na lang na. Uy. Kwarta among gusto. Korta Ano among man gud mi gusto. dito gud? Tay, Ha? korta among gusto. Mamay ka mo ba? Mamili ba na lagi hatagan Ganino mo? kay. Sudaan. Namasko gani mino kay korta among gusto kay may korta. Oh, busog kayo mi na oy. Daghan kayo mi pagkaon gusto. Maayo na lang gani na. Dalon sa inyong panimalay, hatag silingan. Ay dili kay korta kay among kuno kay. Kwarta dyan naman tuyo. Korta jud among tuyo te kay kailanganan jud kay korta kay namasko gani may para ang mangorta me. Karon pa magkuani manay ko ni unani. Kadagan ana og taga. Kadagan ana og spaghetti. Mingguplot. Oh. Bam-e og ganing kuan nga manok. Kay korta kay among kuno tuyo no kay wala mi korta na naman mi ani sa balay spaghetti minggo. Daghan na kay pagkaon dito. Daghan na kay pagkaon sa balay. Bahaw lang mi ba sayang Oh. kayo. Ihatag silingan ninyo. Na Awalay. Daghan kay mi kuno to. Kaya tanan mo ani. Ano? Kwarta jud among kailangan te. Ulat. Ulat. Kwarta mong gid mong kailangan uy. Sa naman karon pa mo kadungo kani manay ko mamili. Busog kayo mi nya. Dinises, para mas kog dis diha be. Para mas kog be. Kwarta ila tuyo diha. Pero dis nak, pero dis be. Abi na mga sudan be. Di ba mong dawatin sudan? Kwarta man among kwan tuyo ba? Kwarta among tuyo. Mabahaw ra kayo na. Gani dili kay Tagaan kay mo ani. 20. Kala na. 20. 20. Oh, kwarta. 20 tulo Saan ba? mo na pagbahin? 20 Grabe na sa man eh. Tres Report kayo diyan. Kwarta 20. Gitagaan mo na kung sudan nagkantidad og 500. Kwarta man yung tuyo. Oh, tulungan me. Tulong. Sa may 5 size. Ikuha na lang na, divide. Divide niyo ng tulong. Ha? Sina. Siya, wala na ilang ikuha. 6.5 na yan eh. 6 pa. Wala ni, unsa man eh. Ah, sige na. Wala na, gitagaan mo kwarta. Ang paliban mo. Thank you. Thank you. Ang kukuripot niyo, thank you. Kamura man na ikuha ng nana, mamili pa. Report man, bala.